Tulo ka insidenteng pagpamusil ang nahitabo sa managlahing lugar sa Mindanao kung asa lakip sa biktima. Duha ka pulis ani report. Patay ang duha ka pulis nga gilang sila Police Executive Master Sergeant Sherwin Roy Kahutol, 42 anyos ug Patrolman Nazar Alastair Libot, 28 anyos ug parehong naka-assign sa Butuan City Police Station 4. Sa investigasyon, nagmonitor ang duha ka pulis sa gikatahong 5 ka armadong lalaki nga nakitaan sa may Purok 5A Upper Tagulahi sa Barangay Antongalon sa Butuan City sayo sa buntag adlawng Martes. Samtang ana ang mga pulis sa game farm nga gipanag-iyahan sa kanhi hepe sa Butuan City Police nga si Colonel Camilo Fuentes, kalit miabot ang napulo ka mga armadong lalaki. Gidisarmahan ang mga pulis ug gihiktan ang ilang mga kamot, dayon gipusil sa makadaghang higayon. Misibat ang mga armado nga gituhang miyembro sa NPA. Sa Cabadbaran City sa Agusan del Norte, gipusil patay ang laborer nga si Deji Ganso, 25 anyos, human nakiglali sa suspect nga si Jim Ray Puertos, 56 anyos ug silingan sa biktima. Sa investigasyon, nag-inom ang duha ug nagkalalis hangtod misangpot sa pagpamusil sa suspect sa biktima. Naigo ang biktima sa liog ug gidala sa Cabadbaran District Hospital apan dead on arrival na. Sa General Santos City, dead on the spot ang biktimang si Roberto Lipay Jr., kinsa kanhi na priso tungod sa illegal nga droga. Matod sa kapulisan, nagpahulay lang kuno ang biktima sa iyang duyan sa Purok Malipayon, Barangay Apopong, dihang gipusil sa wala mailing suspect kinsa gilay misibat sakay sa motorsiklo. Padayon pang ginaimbestigahan sa otoridad kung ang krimen may kalabutan sa pagkapriso sa biktima kaniadto tungod sa illegal nga droga. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.